RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magkaning sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atuang tatampo, nagdasingan nga Joel. Bajul, huwag nyo kayo lingaw dili sa ito, bay. May paug mukuyog na ko eh. Ha? Asa man ba? Sa syudad ba? Nagkinahala mo og tao nga akong gitrabahoan. Sumangganan ka? Saan ng trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumang trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilas akong nilang mga magpapa. Uy, Unsa? Syudad? Oo, ma. Manarbaho ko sa syudad. ya, usap sang trabaho ang imong sundan nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug arte ng trabaho Ngalas ka na. Okay na po eh. Ano na sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko ba? Kaugot. Uy, Okay. tempa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan ay. Dito bito na bata. Hindi kape na bayan na. May gani kay nisugot ra ang imong mama o papa. Nga mukuyog ka na ko bay. Sugot ra taon ba eh? Di alam sa ko bata. Nga, ila pang pugnan. Mawag yun. Ay! Oy! Oh, I-file niya rin yung basyo subdrinks, ha? la. Ah, dali bay. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy siya ng trabaho, ara. Pero, sige lang. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Karasawan, kaya rin mong trabaho din eh? Kaya ba eh? Kaya. Ako nalang usahay kapoy. Labi daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kaya deliver yung surprise, way! Ah, kadito sa baya? Kay naku i-deliver. Asa man ni hatod ba eh? Sa among ami ko. Kuyog lang hanako. Kagwapa niya. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige, Miga. Dano ko? Ay, kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Oh. Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko si mo number B. Ha? Ayay ka, pisig na ibog tos bibirli ni mo bay. Wa, tingali ba eh? Wa siguro bay, uy.
Kaya nga siya mag-iunang nangayog number mo, be? Gusto lang tingali siyang makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Hindi siya man eh. Akong tawagan, be. Kumusta? Kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Nia, gwapa ng gihapon. Mana ko man sa matrabahong ana. Ha? Nga naman? Wa lang. Gusto na ko makakita ni mo. Ha? Salamat itaon. Managin na file ang mga butilya. Ay. Bajal, bay. Bay. Kling, usap ka na. Tapos igbuhat? Okay na bay, mananag file. Sige. Karang, ato sa, kuan, be? Ato sa itong bisita ni mo, be? Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi. Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver ka og soft drinks? Ay, dili, uy. Daghan pa mix stocks dito. Nganong niya ka? Gamingaw ko ni mo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot onti ka. Ngano din nga nagigpanuroy mo ka ko din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay. Nindot sa suruyan din nila. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mga agi. Maog yun. Pila day edad di mo, Joel? Edad. Tiguangan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila yung edad mo? Running 17 ako. Uy, kabata ba ko rin mo? Bata bitaw. Pero, makibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly. Oh, kasultihan mo, eh. Ang papay mo nanguyab ni mo. Di mo nahabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba Beverly? Kumpara na ko ba eh. Paingon pa ko siya, 17. Niya ako, 20 kape na. Ay, okay na ba yun? Kanindot ang bata ang babaya. Kung dirit pa na ako nakagusto sa Kimberly na kwa, bidab, asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi ba nag-load ako? Si Beverly, nanawag. Hello? Hello, Well. Nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong kilodan mo ko ni mo? Aron, makareply dayon ka kung mag-text ko ni mo. Beverly. Ay, na ni mo ba yun? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimus na sa Beverly. Ako pa ni mo, no? Istoryahin nagtarong. Panghuyab pa naglaro. Abid ako, di ka makatunga. Beverly? Siguro magtanaw na ko. Uy.
Dili gud tahon. Lipay magani kay ko pag-text nimo nga makikita ka na ako. Mau ba? May isulti ka na ako, Wal? Kuan, Beverly, kanang... Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo, guwapa ka. O buotan. Pero, minor di edad pa man ka, eh. Ang ano di ay? Musulti na ko na mas tinuuna. Kinahangki ko ni mo. O nibati na sa kugugma ni mo. Pero, di ta mahimo nga magkauyab. Ha? Ano man? Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, 20 ka pina. Ano man di ay? Uwa mo bitigwang ubata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapaimuslanon. Bata ka kay ka para nako. Maong pangita lang lalaki nga parehas ni Mugidat. Joel! Osbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga magkauyab ta. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ni Mugidat. Joel! Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga paimuslan ang iyang pagkabautan noon. Sa pagkaroon, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN.